Okay, mga igala igsoon, may buntag sa atong tanan, nang sabtaning atong adlaw karon nga matahom kaliin gikan sa ato ang pag-exercise, kabuntagon, gikan sa pagkatulog, nagapray kita o sa atong devotional karon. Salamat kaayo nga sa mga viewers diha, daghang salamat, maayong buntag nga unta inyo kining paminawan sa mubo nga pila lamang ka minuto ang atong sumpay part 2. Kaghapon gitawag sa part 1 sa atong gitawag nga uh, song of worship in the New Testament. So dirita sa part 2, so unsay buhaton sa atong panimbahon sa adlaw nga malimbata sa adlaw Domingo. So kay itong miagi atong natalakay ang mga bersikulo sa New Testament nga sa diha nga manimba ang mga alagad sa Dios, mga katawan sa adlaw Domingo